Maayo, maayo. Sa may toyo na to. Nalagay ko kay payabaw ko nimo nga ang imong humay gip sa kapaw. O ba? Kasi itong kabaw na ka susang humay anong nahurot pag ang humay sabsab sa kabaw. Para ba ko kay bawkins itong kabaw? Kaya ningarira ko nimo nga pahibaw ko nimo. Aha. May akong ideya. Para ang kabaw, dili na makasulod sa humay. Ibaligya ang kabaw. Ipulit tong humay. Drung drung drung. Mau ba? Huwag ni apa kung itambag nimo para sa kabaw. Pag-iyas kabaw. Kung musulod na ang kabos, kumay nimo usog. Ang tag-iya may tagbasa. Ayaw ang kabaw kay ang kabaw wala pa na lugway sa tag-iya ug di pa nagabok ang pisi, dili man na makabuhi. Busa kinga na buhat ta sunod ug gusto kang imong humay nga proteksyonan. Nga na di ay. Kung halimbawa bumalik pa ito ang kabaw, kung bumalik ang kabaw, pigtingig tiil, pero di kalakaw. Ihawa. Paambiti ang karni. Huwag mo unang halin kay kasulod man ang kabaw sa imong humay. Kailangan na maghihatag sa tag-iya, hayahan kang ija. Ahong, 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 ahong. Uglan pa ko yaho. Ini pong mamuhi unta, kinahanglan ang atong kabaw. Atong lugputan para dili kasulod sa humay. Wala yung tao. Karon ri kay kitag away. Kaya kita kag-away, maot na ang imong dungog diha. Ahong, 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 ahong. Kung ako ang tag-iya sa kabaw, kanang kabaw, dili gud ang magdugay. Ako na lang ni ang virus basak sa tag-iya, nagisulod sa kong kabaw. Ajung, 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 ajung. Kaya na pa manggalipod nga ang tag-iyas kabaw ug babae manggali ug gwapa, imo na lang kabiton. Ahi, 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 ahi. Kabito na lang nimo parang ug naapa. Ang kabaw lang sige kasulod sa imong humay. Arong din na makasulod. Ug halimbawa ug bawion sa tag-iya nga imong atigba sug iyang kabaw na is samad. Imo ingon kag iya nga ako na lang yung pangasaong imong kabaw. Aham, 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 aham. Dibish. Dibish.
Tugsh. Kung 45 guys, oh. Tugsh. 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 Please. Ayaw po kayong lintin ninyo og subscribe. Mga idol. Mapatay akong istorya bahin sa mga hayop nga makabuhi ug kasulod sa tanang sa laing tao. Pamilawan, pamila-milawan, pamilatu, pamila-milatu, pamilatri, pamila-milatri, pamilawan, galaw ang katawan, pamilatu, kimbot ang ganito, pamilatri, parang kinkirit, po gagayain ang ito, sumayaw, gumalaw, para kang natutunaw, pagkanda maganda ang katawan. Please subscribe my YouTube channel, ang Probinsyanong Manginhasay.